Halika, turuan kita kung anong mga... Ano mga step by step ba? Oh. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ayaw mga choy. Ipalabas mo, Choy. Ayaw mga Choy. Choy, pagkawas mo tumoy, Choy. Choy. Ipagawas ang tumoy, Choy. Sige, Choy. Ayaw mga choy. Viral to. No. Viral to. Buntay pa iya. 1, 2, 3, 4. Okay, sayo, Choy. Sama lang kay viral to. Saya nahilong sa... Nakanood ba? Ayaw mga choy. Choy. Sige lang patisoy, ang mga tisoy. Murang kumidomoy, galangoy. Ayaw na buksa-buk, murang na buksa-buk, dalang sa mangita. Buksa-buk, 1, 2, 3. Aso sarap, 1, 2, 3. Grabe. Mga step yung badyawa. Ikadyawa sa mo, mga step yung badyawa. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ayaw mga choy. Aso karap, pahalang way amay. Aso karap, ayaw isang way ligo. Aso karap, Sabi sa miligo. bagay. Aso karap. Ayaw mga choy. Aso karap. Ayaw mga choy. Ayaw mga choy. Choy. Mga choy. Mga choy. Mga choy. Ayaw mga choy. Sarap. Ayaw mga choy. Mayak Mobile Sound. Ayaw mga choy. Ayaw mga choy. Paningot ako na. Nawasan na rin. Paningot ako. Wala na. Tapos. Thank you.